Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 24 ug mulaktod kita sa bersikulo 31 hangtod sa 37. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong lulo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Mark chapter 7 verse 24, verse 31 hangtod sa verse 37. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Unya mibiya si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Mipuyo siya sa usa ka balay ug dili siya buot nga may mahibalo niini, apan wala gayud siya makatago. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis, balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. O gipahimangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. May the Lord bless the reading and exhortation of His word this afternoon. As usual, paspas kaayo ang sugilanon ni Marcos mga kaigsuunan. Wala palang gani madugay gikan sa pag-ayo ni Kristo sa anak sa babayeng Kanaanhon nga giyawaan ni adtong miaging semana sumala sa atong gipamalandungan. Jesus once again is on the move. Wala ta masayod kung unsa ang gitas-on sa pag-stay ni Jesus didto sa Tiro. Wala usab kita masayod kung sa dapit gayud siya misulod niining taknaa sa atong pagpamalandong didto sa Sidon. We are told nga nagbiyahe si Jesus sa rehiyon sa Sidon to the eastern shore of the Sea of Galilee, sa lanaw sa Galilea, padulong ngadto sa Decapolis. Ang pasabot ni anang Decapolis mga kaigsunan, pulo ka syudad. So kining pulo ka syudad, mga Gentiles or mga Hintil ang nagpuyo niini. Ug mo kini ang lugar diin giayo ni Kristo katong duha ka mga tawo nga giyawaan nga nagpuyo didto sa mga lubnganan. Ato kining gipamalandungan ni adtong miaging mga bulan. And Jesus once again sa iyang pagbalik didto mga kahigalaan, gialirungan siya og baga nga mga katawhan nga buot nga maayo ang ilang mga balatian ug makabati sa iyang pagtulunan. Ug matud pa sa sugilanon ni Matthew, daghan kaayo ang giayo ni Kristo niining taknaa. Apan sumala sa record ni Marcos, diri siya ga-focus sa usa ka tawo nga bungol ug amang nga giayo ni Kristo. Bungol ug amang, syempre, kung bungol ang usa ka tawo, amang usab siya. Naami silingan nga bungol gud siya gikan pa sa pagkabata niya. Dili po siya makaistorya, gumikan kay wala man siya idea kung unsa ang language. Gumikan kay wala niya kini madunggi sukad masukad.
gihimo ni Kristo ang double miracle niining taknaa gumikan kay giayo ni Kristo ang pagkabungol ni adtong tawhana ug iyang giablihan ang iyang dila aron siya makaistorya ug tinuod nga pinulungan. Ug lain-lain pod ang pamaagi ni Kristo sa iyang pag-ayo sa mga adunay balatian, mga kaigsuonan. Gumikan kay ni adtong mga nangagi, gitapion ra ni Kristo ang iyang mga kamot sa mga bakol, sa mga tawo nga giyawaan ug naayo sila. Apan niining taknaa adunay extra action nga gibuhat ang atong buhi nga Dios kay gikulkog kuno niya ang dalunggan ni adtong tawhana. Unya gituthuan niya ang dila ni adtong tawhana pinaagi sa iyang laway. Gihikap niya ang dila ni adtong tawhana. Unya mihangad si Kristo sa langit nang hupaw ug militok sa pulong nga Efata nga sa ato pa maabli ka. Adunay pamaagi ang atong buhi nga Dios sa tanan niya nga pagabuhaton. Busa kung atong pagahisgutan ang kabubuton sa Ginoo nga atong pagabuhaton, dili kita magbuot-buot, atong konsultahon ang Biblia mga kaigsuonan. Tinuod kini kung atong pagahisgutan ang ebanghelyo, dili kita magpataka og tudlo, kundili kung unsa gayon ang tinuod nga ebanghelyo sumala sa nahasulat sa Biblia. Tinuod usab kini sa pagsimba, dili kita magpataka og buot-buot sa atong pamaagi kung unsaon nato sa pagsimba ang atong buhi nga Dios. Atong hisayran gikan sa iyang pulong kung unsaon nato siya pagsimba, gumikan kay giprescribe sa iyang pulong ang iyang pamaagi kung unsaon nato siya pagsimba. Tinuod usab kini sa atong pagsunod. Dili ang atong kabubuton mao ang masunod, kundi ang kabubuton sa atong buhi nga Dios lamang sumala sa iyang pulong. Karon magampo kita sa atong buhi nga Dios, nangaliyupo kita nga iyang hatagan kita sa atong gipangandoy, and yet ang kabubuton sa Ginoo mao ang matuman. Dili tanang gipangayo nato ihatag sa Ginoo gumikan kay ang iyang kabubuton mao ang matuman, mga kahigalaan. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang background ni adto nga milagro. Ikaduha, ang paagi sa paghimo sa Ginoo ni adto nga milagro. Ug ikatulo, ang resulta ni adto nga milagro. Magampo una kita. Oh dear Heavenly Father, we come once again before your throne of grace. Ug nangaliyupo kami once again nga imo kaming tabangan sa among pagpamalandong sa imong pulong. Tabangi ang imong ulipon sa pagbatbat niini sa mga katawhan. Hatagi siya og clarity sa iyang pagpasabot. Ug hinaot nga mahimong dayag ang mensahe sa ebanghelyo ning takna sa kahaponon. In Jesus' name we pray. Amen. The background of the miracle. So once again, gibisita ni Kristo ang napulo ka syudad, ang Decapolis nga iyang giadtuan na ni adtong miagi. Diin iyang giayo katong duha ka mga tawo nga giyawaan nga nagpuyo didto sa mga lubnganan. Ug ang treatment sa mga katawhan didto sa nangagi nato nga pagpamalandong, di ba, gihangyo si Kristo sa mga tawo didto nga mopahawa, gumikan kay nawad-an silang panginabuhi, kay nangamatay ang mga baboy, kay didto mibalhin ang mga espiritong dautan nga nagulipon ni adtong duha ka mga tawo. So they requested Jesus Christ to get out of their territory. Apan bisan pa og unwelcome si Kristo didto kung but hunaw-naon, wala gayud mapugni si Kristo sa iyang pagbisita sa Decapolis once again. Gumikan kay daghan pang mga katawhan didto ang nanginahanglan sa iyang tabang, ang nanginahanglan sa iyang panalangin, mga kaigsuonan. Ug posible usab nga katungtuang tawo nga giayo ni Kristo, gihatagan og kagawasan gikan sa mga demonyo nga nagulipon kaniya, di ba, sa atong pagpamalandong ni atong miaging mga bulan, nahimong magwawali katong tawhana. Gisugo gayud sa Ginoo nga muwali sa Decapolis mismo. Mihangyo unta katong tawhana nga musunod kang Kristo bisag asa siya punta, pero miingon si Kristo, no. Pagwali, isangyaw ang maayong balita, ang maayong butang nga imong nadawat gikan sa Dios. So posible nga katong ikaduhang pagbisita ni Kristo ni adtong lugara, posible nga ang ga-invite sa iya katong tawong giyawaan nga giayo ni Kristo ni adtong miagi nato nga pagpamalandong. And it is also probable, mga kaigsuonan, nga kining tawhana nakakabig na og daghan usab nga mga tawo gumikan kay nahimong magwalali kadtong tawhana. So dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Mainiton kaayo siya nga nagasangyaw sa maayong balita.
Nagtuo sab ako nga ang tanang tawo nga nakasinati sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan, mainiton usab sila nga mobalita sa ubang mga katawhan mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Imposible gayud kayo nga bugnaw ang kasing-kasing sa usa ka tawo nga tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, tinuod nga nakadawat sa kabag-uhan gikan sa Ginoo. Imposible nga bugnaw ang ilang kasing-kasing. Ang testimonyo ni anang tawhana makaapektar gayod sa kasing-kasing sa uban ug huna-huna sa uban. Timan-i kana busa naging istorya kita karon sa mga kaigsuuna nato sa iglesia. Tinuod ba gayod nga nailhan ninyo si Kristo? Tinuod ba gayod nga nadawat ninyo ang kaluwasan? Pinaagi lamang gayod kang Kristo sa iyang grasya? Then nganong bugnaw man ang atong kasing-kasing sa pagpangalagad kaniya? Imposible kana mga kaigsuunan. Now, kining tawo nga bungol og amang, doon na siya mga kahigalaan. Atong makita dinhi mga kaigsuunan nga bisan pa og katong tawhana walay igdulungog og dili makaistorya pero gipanalanginan siya sa Dios og mga higala nga concerned sa iyang kahimtang. Nahinumduman ninyo katong tawo nga paralytic didto sa lanaw sa Bethesda nga wala gayud siya'y mga higala nga mo-assist kaniya. Luoy kaayo katong tawhana apan giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Giduol siya ni Hesukristo. So bisan pa og wala siya mga higala nga mutabang kaniya, pero gikabot siya sa atong Ginoong Hesukristo. Apan niini nga sugilanon katong tawhana amang man bungol man apan adunay mga higala nga nahigugma kaniya ug nagmahal kaniya. So mao kato ang background sa milagro nga gibuhat ni Kristo didto sa Decapolis. Ikaduhang punto, ang pamaagi ni Kristo sa pagbuhat ni adto nga milagro sa pag-ayo sa bungol ug amang. Karon, giayo ba ni Kristo ang bungol ug amang diha-diha dayon? No. Wala niya ayuha dayon. Una sa tanan, iya usa nga gidala katong tawhana sa usa ka tago nga lugar aron iyang buhaton kadto nga milagro. So secret appointment kadto mga kaigsuonan. And then ikaduha, gikulkog sa Ginoo ang dalunggan ni adtong tawhana. Gikulkog. Unya, gilawayan ni Kristo ang iyang bakba, gihikap sa Ginoo ang iyang dila, mga kaigsuunan. And then, mihangad siya sa langit ug nanghupaw. Mao kadto ang pamaagi sa pagbuhat sa Ginoo sa milagro. Ang pangutana ni ini mga kaigsuunan, ngano kang ingon adto man ang purpose sa Ginoo no? Nganong ingon adto man ang iyang pamaagi? Nganong wala man gibuhat ni Kristo ang gibuhat niya sa uban nga mga naa sa balatian nga iyang giayo ni adtong nangagi nga iya lamang gitapion ang iyang kamot, gilayhan so niya naayo na sila. Ngano man nga niining okasyon na aduna may ritual ang atong buhi nga Dios. Gikulkog niya ang dalunggan, gihikap ang dila, gilawayan, mihangad sa langit ug nanghupaw. Mao kini ang description. What could be the Lord's purpose in these actions? Wala ba ninyo kini ipangutana mga kaigsuunan? Nagtuo ako nga gidisenyo sa Ginoo kini nga mga actions aron matudluan kita og importante kaayo nga mga leksyon. Kay katong tawhana bisan pa og dili siya makadungog, makabati siya sa paghikap ug pagkulkog sa Ginoo sa iyang dalunggan. Kadtong tawhana bisan pa og dili siya makaistorya, dili siya makadungog, pero sa pagkakita niya sa Ginoo nga mihangad sa langit ug nanghupaw, buti pasabot nasayra ni adtong tawhana ug nasabtan ni adtong tawhana nga nagampo si Kristo sa Dios nga Amahan. Nasabtan ni adtong tawhana katong pagpanghupaw ni Kristo kay giingon man gyud nga nagpanghupaw, nakita ni adtong tawhana nga adunay kaluoy ang Ginoo alang kaniya. Ang paghikap sa Ginoo sa iyang dalunggan ug sa iyang dila, nagtudlo ni adtong tawhana nga pinaagi sa gahom ni Kristo naayo siya. Ug katong paghangad ni Kristo sa langit sumala sa akong giingon na nagtudlo ni adtong tawhana that it was by the will of the Father. Kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit ug ang iyang pagpanghupaw nagtudlo ni adtong tawhana nga adunay kaluoy ang atong Dios sa iyang kahimtang. Kung ang tao naayo sa natural means, kining natural nga pamaagi, for example, naayo ang iyang pagkaamang ug ang iyang pagkabungol sa natural nga pamaagi, dili siya makaistorya dayon. Di siya makaistorya dayon, wala siya idea kung unsa ang language. Makakaton siya sa
pag-istorya anam-anam gradually apan katong tawhana nga giayo sa Ginoo ang iyang pagkabungol ug pagkaamang. Naayo siya diha-diha dayon. Nakaistorya siya diha-diha dayon. Nakita ba nato ang gahom sa Ginoo? Aduna siya idea kung unsa ang language, subject, verb, agreement. Ang mga pulong nga migawas sa iyang baba, mikalit. Milagro kadto mga kaigsuonan. Ug natuman ang panagna ni propeta Isias nga nagaingon sa Isaiah 35 verse 5, makakita na unya ang mga buta ug makadungog na ang mga bungol. Natuman kini sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Ginoo. So nakita nato niini nga milagro nga ang pamaagi sa Ginoo sa pagministeryo ni atong tawhana sumala sa gikinahanglan. Dili uniform ang pamaagi sa Ginoo sa pagkabuot niya sa nagkalain-laing matang sa mga tao. That's according to their circumstance. That's according to their needs. Dili pareho ang pamaagi sa atong buhi nga Dios. Suitable or fitting nga pamaagi ang gi-apply sa Ginoo sa nagkalain-laing matang sa mga katawhan nga iyang giministeryuhan. Dunay mga tawo nga gahi kayo ang kasing-kasing. Ang pamaagi sa Ginoo sa pagkabuot kanila, kamatayon sa minahal sa kinabuhi. Or dunay tawo nga hambog kayo nga nagsalig sa iyang pagkadato, nagsalig sa iyang kamtangan. Ang pamaagi pod sa Ginoo aron mapaubos ka ng tawhana ug mudangop kaniya. For example, nasunog ang iyang balay or na damage ang iyang mga kamtangan. So daghang pamaagi ang atong buhi nga Dios. Alang usab sa mga tawo nga depressive, murag magulaanon kanunay, aduna po'y laing pamaagi ang Ginoo aron sila mapalig-on mga kaigsuonan. The point is, nagkalain-lain ang pamaagi sa atong buhi nga Dios. Busa higala, wala ko kahibalo kung unsa ang imong kahimtang karon, but come to Jesus Christ just as you are. Just as you are. Dili kaniya balibaran, nasayod gayod ang Ginoo sa imong kahimtang. Adunay kahangawa ang atong buhi nga Dios. Basta ikaw magpaubos lamang kaniya ug mudangop kaniya. Kabuoton ikaw sa Ginoo, sumala sa imong panginhanglanon. Ug ilabi na gayod ang panginhanglanon nato sa grasya sa kaluwasan. Andam ang Ginoo sa pagkabuot kanimo higala. Aduna pud ko'y tawo nga nailhan nga bugal-bugalon jud kayo sa ngatanan. Bugal-bugalon kayo. Dunay pagwali sa pulong sa Ginoo, iyang katawuan, iyang tamayon ang magwawali. Pero usa ka higayon miingon siya, kung tinuod ng Dios karon mismo mahubagan ko. Hubagan ko kung tinuod nga dunay Dios. Ug wa siya kabantay nga samtang litok niya katong mga pulong nga nangatol na day siya sa iyang bukton. Murag dunay katul ba sa iyang bukton. So kanunay niyang gikatol hangtod nga nasamad kini, hangtod nga mihubag gayud og duro. Ug pila ka adlaw siyang nag-antos sa hubag sa iyang kamot. So giingnan siya sa pastor nga, o di ba? Miingon ka nga mutuo ka lang sa Dios kung hubagan ka, o nahubagan man ka karon. So motoy gigamit sa Ginoo nga pamaagi. Nahimong humok ang kasing-kasing ni atong tawhana ug nahimo siyang pastor. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Busa unsa man ang imong kahimtang karon higala, adunay gahom ang Ginoo sa pagkabot kanimo. Dangop kang Kristo just as you are. Ang ikatulong nga punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, the result of the miracle. Ang resulta sa milagro. Human nga giayo sa Ginoo tong tawhana, gipahimangnuan niya ang mga atua didto nga dili ipanugilon ang nahitabo nga milagro. Nganong gisugo sa Ginoo katong mga tawhana nga magpakahilom lamang sa nahitabo, wala ta masayod kung unsa ang rason sa atong buhi nga Dios. Pero nagtuwa ko nga duna gayoy kaalam ni adto. But the point is, the more nga gipahimangnuan sa Ginoo ang mga tawo nga dili ipanugilon ang nahitabo kanila nga maayong butang gikan kang Kristo, the more nga nanugilon hinuon sila gumikan sa kalipay nga ilang gibati. The more hinuon nga nanugilon sila mga kaigsuonan. Unsa may leksyon nga gitudlo nato niini. Sumala pa sa akong giingon kaganina nga ang tawo nga tinuod gayod nga nakadawat sa grasya sa Ginoo, dili nimo na mapugnan. Bisan pag dunay mupugong kaniya nga dili siya muwali sa pulong sa Ginoo, dili siya mupaambit, dili siya mu sugilon mahitungod sa grasya sa Ginoo, si Kristo dili gayod matago mga kaigsuonan. So I want to impress to you this afternoon nga si Kristo dili gayod matago, dili gayod mapugnan. As soon as mailhan sa usa ka tawo ang Ginoo sa tinuoray gayod, musunod gayod ang iyang aksyon nga iyang isugilon si Kristo sa bisag asang dapit.
Aduna kitay mga examples nga mabasa nato sa pulong sa Ginoo niini nga kaso mga kaigsunan. Niadtong naluwas si Matthew, di ba si Matthew usa ka kubrador sa buhis, usa ka kurakot nga tawo, gitamay sa mga Israelita gumikan kay siya kubrador sa buhis o kurakot nga tawo. Ug niadtong giluwas siya ni Kristo, wala mapugni si Matthew. Giimbitar niya ang iyang mga kauban nga kubrador sa buhis ug nakigsalo kauban ni Kristo. Kadtong duha ka mga tawo nga giyawaan, nga giayo sa atong buhi nga Dios. Ang isa nahimong magwalali. Gustong musunod unta ni Kristo apan gisugo ni Kristo nga iwali isang yaw ang mayong balita. Ug katong babayi nga Samaritanhon nga gipasaylo ni Kristo o giluwas ni Kristo, gipakitaan ni Kristo sa grasya sa kaluwasan sa mensahe sa ebanghelyo, wala mapugni katong babayhana. Nahimong tigpaambit sa pulong sa Ginoo. John chapter 4 verse 29 ang giingon diri, dali kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas. So nahimong testifier katong maong babayhana mga kaigsuonan. Ug bisan pa ang mga tawo nga explicit gayud nga gisugo ni Kristo nga dili isugilon ang kaayo sa Dios nga ilang nadawat, samot hinuon nga nanugilon. Ang katong tawo nga sanglahon nga giayo sa Ginoo sa Mark chapter 1 verse 44 to 45, nanugilon og duro. Ang duha ka tawo nga buta nga giayo ni Kristo sumala sa Matthew 9:30 to 31, nanugilon og duro. Busa si Apostol Pablo miingon sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16. Ang giingon diri, wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini, alaot ako kun dili ako magsangyaw sa maayong balita. Usbon ko sa pagsulti mga kaigsuonan, ang tinuod nga nakaila kang Kristo, dili gayod mapriso si Kristo sa ilang kaugalingon lamang. They have to share the Lord Jesus Christ. Ila gayod nga isugilon, ila gayod nga ipamalita si Kristo sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Ang Kristyanismo, it is a matter of the heart. Jesus made it clear that Christianity is a matter of the heart. Kung ang imong kasing-kasing nakasinati sa grasya o gugma sa Dios, imposible nga ang ebanghelyo dili mo gawas sa imong mga baba, mga kaigsuonan. Makontain ba nato sa atong kasing-kasing ang kahibulungang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi? No. Dili nato makontain. So we have to express it to other people. We have to share it to other people. Ang giingon sa Mark chapter 7 verse 37, maayo gayod niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. So this is the people nga nakasaksi sa milagro, nakita nila ang kaayo ni Kristo and they told the wonderful news. Ug kung atong tun-an ang kasaysayan sa kalibutan, tanang mga attempt nga pugngan ang pagsangyaw sa maayong balita, dili gayod magmalampuson. Dili gayod magmalampuson. Gipugngan sa mga Hudiyo si Kristo, muganing ilang gipatay dito sa cross sa Kalbaryo, gumikan kay gusto nila nga itago si Hesukristo. Wala gayod nila mapugni. Si Kristo na banhaw pag-usab. Ug bisan pa nga pagkahuman sa pagkabanhaw ni Kristo, they invented a story, propaganda nga baka kuno ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, atong basahon kana unya. Pero hangtod karon gisangyaw ang Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan. Kung moadto kamo sa Amerika, ang mga universities, ang mga colleges, bisan pa ang Hollywood, ilang gibugal-bugalan ang atong Ginoong Hesukristo, ilang gipakawalay hinungdan si Kristo, mga educational institutions, mga kaigsunan, ilang gihimo ang Christian religion nga irrelevant. They want to cover up the true Christ. Apan si Kristo dili gayud mapugnan. Abi sa mga Hudiyo nga mapugnan nila si Kristo, ilang gilansang dito sa cross, apan dili gayud nila mapugnan. Ug sa pagkabanhaw ni Kristo sumala sa Matthew chapter 28 verse 11 to 15. Atong basahon dinhi. Samtang nang lakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano
sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. So nagmugna sila og propaganda. Napugnan ba nila ang maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo? Wala. O ilaganing gihulga ang mga disipulo ni Kristo nga dili na ipawali ang ngalan ni Kristo. Sumala sa Buhat Kapitulo 5 versikulo 31. Nakapugong ba sila? Wala. Wala nila mapugni. Ug hangtod karon mikuyanap gihapon ang maayong balita. Busa mga kaigsuonan, ayaw na pagpugong, ayaw balibari ang atong Ginoong Hesukristo. Mapildi gayud ikaw, sigurado gayud nga mapildi ikaw higala. Pag hinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo. Daghan ra bang mga Kristohanon karon nga maulaw gani mo bitbit og Bible. Dili gani hisgutan ang ngalan sa Ginoo sa ilang conversation. Pagbantay, mga professing Christians gumikan kay adunay warning ang Ginoo sa Matthew chapter 10 verse 33. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Busa, pamalandungi kini igsuon kung tinuod gayud ikaw nga nakaila kang Kristo. Ayaw ikaulaw si Kristo. Ang kuna atubangan sa mga katawhan nga ikaw sulugoon ug ulipon ug disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. So, daghang mga tawo nga nangita sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo gusto unta siya nga makapahulay, pero daghang mga tawo nga nangita kaniya. So gitugutan ni Kristo nga makaplagan siya ni atong mga tawo nga nangita kaniya. Kung imong pangitaon ang atong buhi nga Dios, higala, makaplagan nimo siya. Andam si Kristo sa pagdawat kanimo, andam si Kristo sa pagkabot kanimo, apan aduna usay sugo ang Biblia na pangitaa ang atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Matthew chapter 7 verse 7 to 8, pangayo og kamu hatagan, pangita kamo og makakaplag, panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang nanuktok ablihan. Kinahanglang pangitaon mo ang atong buhi nga Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Hebreohanon Kapitulo 11, versikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayod mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ug nagsaad ang Ginoo nga ang tanang nangita kaniya makakaplag gayud kaniya. Jeremiah chapter 29 verse 12 to 14. Unya musangpit ug muduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. So, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, kung atong pangitaon ang atong buhi nga Dios, nagsaad siya nga ato gayud siyang makaplagan. Ug warning kini sa mga katawhan. Gumikan kay gipadayag na sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Wala gitago sa Dios ang iyang kaugalingon. Si Kristo manung gani, gusto siya nga mupahulay unta. Pero miduol kaniya ang bagang katawhan ug gitugot ni Kristo nga makaplagan siya sa nangita kaniya. Mo kini nakita nato sa atong teksto. Ang Dios dili makaplagan sa katong mga taong gahi ug kasing-kasing. Gipadayag na sa Dios ang iyang kaugalingon ngari kanato pinaagi sa iyang mga binuhatan ug pinaagi sa iyang pulong. Ug gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon kanato pinaagi kang Kristo nga gisangyaw sa ebanghelyo. Dili gayud matago ang atong Ginoong Hesukristo. Ang problema dili gumikan kay mitago si Kristo, ang problema gumikan kay nagdumili ikaw higala sa pagduol kang Kristo. Ang problema gumikan kay buta ang imong kalag ug dili ka makakita sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Juan Kapitulo 1 versikulo 4 hangtod sa 5, diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Gisugo sa Dios nga pangitaon siya sa tanang mga katawhan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Duol kang Kristo karon higala. Makasasala ikaw, dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, nahailalom ikaw sa tunglo sa Dios.
apan si Kristo nagpakamatay didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gidawat ang tunglo nga angayan unta kanimo. Iyang gidawat ang silot nga angayan unta kanimo. Gisalo sa Ginoo ang tanang kapungot ug kasuko sa Dios batok sa kasalanan nga angay unta kanimo. Aron kung ikaw musalig kang Kristo ug mudangop kaniya, wala nay tunglo pang nahabilin alang kanimo, gumikan kay gibubo na sa Dios tanan kang Kristo. Kung muduol ikaw kaniya, mudangop ikaw kaniya, iya ikaw ang pagaluwason, iya ikaw nga pasayloon, ug iya ikaw nga isipon nga matarong sa iyang atubangan. Buhata kini higala karon dayon kay base og ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Ug among gipangayo ang bunga niini. Nagtuo kami o Dios nga magkabunga gayud kini gumikan kay gamhanan ang imong pulong. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.